Pasensya na mo ha, kay naigos panahon. Isod ning ulitaw taway magatiman. Sige lang, ginuulay mag-ayo na to ani. Ngaigsuon, whether we like it or not, one of the most precious gifts that we receive from the Lord is not just our freedom, but also the memory that comes with our intellect. Usa sa mga nindot nga dalawat na to sa Dios kining grasya sa paghinumdum, grasya sa paglingi sa kagahapon, memory. That's why naghanato ang pingan gyud nga dili makalimot. Kay luoy kay nang ba nag-asawa maabot ang punto nga wingon abogo nas asawa yang bana pahawa kawatan kay nakalimot na day kinsay ang kauban. Siguro ang malipay nga mahimong limtanon ang atong mga giutangan. But time and again, the memory that we have is one of the precious gifts we receive from the Lord. To look back, to reminisce what is in the past. Ug mao kini mga igsuon ang gigamit ni Jesus sa dihang ang iyang mga tinun-an nagduha-duha, nahadlok, wa makailan niya. Gawas nga iyang gipakita ang iyang kamot nga dunay samad. Iyang gibuhat ang mga butang nga iyang gibuhat niadtong nag-uban pa sila. So wa pa siya gipasakit, so wa pa siya namatay. There and then, after witnessing the action of Jesus which He did before them, before He was crucified, nabuka ang ilang mga huna-huna. Nabuka ang ilang mga mata. All because they are reminded of those beautiful memories they had with Jesus. And then they experience time and again the resurrection of the Lord. All because of the gift of memory. Mga igsuon, whether we like it or not also, kini atong mga memory gamit kay ni sa itong kinabuhi, labi na sa itong tagsa-tagsa ka mga relasyon. Dili ba? Unsay nakahigot, unsay nakalig-on ninyo karon di sa inyong relasyon? Are your memories in the past? Niagi naman to nga nagminyo mo, di ba? Nay mga panahon nga ganahan mong undangon na, pero the memory when you said yes for each other, that's the thing that still holds you together. Because without that memory, asa na ka mo punita? Mausad ni siguro. Di mo ginikalikay ang mag-away mo. Mag-away ta. Kailanlain mo gitagbatasan og taras. Siguro makatabang nga maayo, madi mo dako ang atong away o ang inyong away. Ayaw mo hisgot atong mga memories nga mo hinungdan sa inyong away. Sa may kasagarang rason nga mo dako ang away mo sila o pagyud. Maol gihapon ka, maumni sa una, maul gihapon karon. Dili ba? Ang inyong i-highlight ang mga bati man nga nangagi. Mula nga magdilaab ang inyong kalagot. Maor gyud gihapon ka. Di ikam kuntintog usa. But if we highlight those beautiful memories you had with each other, I think bitaw no? Nganong ni Inter. I think ma-diffuse kung unsay gibati nato nga bati. Musa na sunod sa itong mga tagsa-tagsa kaigsuon. Di ba? Mag-away, isagaran, pila kalusok nga yuta. Naiuban kinihaay, naiuban pinatyanay. And yet if we again remember nga kamo nagduwa-duwa pa sa una, nagbugno-bugno pa sa una,
Nagnilabanay mo sa una kay giaway na siya sa imong amigo or amiga. Di ba makatabang nga nganong nag-away man mi nga yuta man niya igsuon man gyud mi. We highlight our beautiful memories because that is what Jesus did sa iyang mga apostoles aron murabag mukalma sila sa ilang kahadlok sa dihang wa sila makaila niya. Yang gingnan, remember? Di ba? Mauni, tanawa, ay nalamog kahadlok. This is me. Nabuka ang ilang mga huna-huna. Mausad ni sa atong relasyon sa Ginoo, I would never believe that there is one of us here can say nga wa gyud makasinati og gracias Ginoo. The mere fact that we have reached this time moment of our life, that itself is a testament that we have been gifted by the Lord in so many ways. Mausa siguro na doon na kita'y problema, labi nag mga problema nga wa tadamha. Ayaw paghuna-huna og daghang problema sa nangagi. Dahil bagingon, amot ba Father, kaluhaan manggi ko problema. Nang kaingon na siguro Esteban nga, ay nako, kadaghan sa suliran, mas may pang matapos ang kalibutan, kaysa matapos ang buwan, kadaghag bayranan. Kaya masige mataguna-una, magproblema ta karon ato nang i-connect sa laing problema sa nangagi. Budak ko, tendency, wa kita makitang ayo. And yet, if we have those present concerns nga bugat kaayo, atong tan-awon ang nangagi, bitaw no? Kung naagian to nako and I was able to overcome all those things, kani pa kaha? Kitang mga batanon, every time may problema ta, mawad ang tagpaglaon. Ili ba? Gagmay kaayo. Sa una, dito pa ko sa UST, taghan kay mga batanon mo doon, Father, I just wanna die. Bakit? Humukin kay bakit Bisaya man. Bakit? Father, napakalaki ng problema ko kasi yung ACADS napakaliit. Napakaliit. Yung grades niya, matay, no? Kamu gani, magkontintor magitag kung sa ihatag sa maestra. Pero grabe baka na, maghikog na, manglayat na. Na ganito'y kaso nga 3rd, 4th floor, senior high, nilayat. Mag-iintaon buhi, pero bali itang tuhod. Kita, di ba? Ang problema, ingon din na ito ang ikumparar, pero kani ba mga ato problema nga kita mga batan nga murabagwa ni katapusan na sa kalibutan? Tanaw na ito ng mga tiguang. Ay, hindi na tiguang. Masakitan, may tagong tiguang. Tanaw na ito mga edad-edaran. Kanang puntuhan nga niabot silang edad karon, pasabot niya na daghan na kinasilag na agian. Munang di na ito yaga-yagaan or i-lockdown kaning mga once young. Kaya nga naman, they are the testament of the grace of God. That whatever came in their lives in the past, they're able to overcome them, and that's why they've reached this far. Matod pa ni Bishop Raul Dael, ang Obispo Tandag, every time we see an old woman or man, we have a touch of a history. Diba? Kung ang tagod mong tiguang kay, historical na mo. And that history is a mixture of sadness and joy. Na uban daghan paging sadness, and yet you're able to reach this time of your life. You are the testament of beautiful memories. That's why you are here and still up to now, alive and kicking. Mula kitang mga batanon, tanaw na to ni sila.
And most importantly, mga igsuon, ang atong paglingi sa kagahapon, diya na ito makita ang presensya o grasya sa Diyos. Nawa kita niya pasagdi, despite and in spite of our naughty moments at times, our wickedness more often than not, nagpabilintang buhi. Sangan nga buhi pa ta, despite sa mga problema, dako na kinang grasya. And one last thing, dagang moingon, karon ra man ko nakabagat aning problema ha, Father. There is this one book author who said, the best way to create your future is to create it now. If you want to make beautiful memories, make it now. Memories with each other, memories with the Lord. Because such present memory will become your strength and become a testament that indeed the Lord is risen in your life. And when problem comes in the future, moingon na ka, nagian naman ko na. Kung bati gihapon, laban ra, naaman ang Ginoo gihapon, na banhaw alang kanako. Happy Easter!